Okay, may ilak na tayo mga ka-espiro. May may bato diriton. Oh. Okay, so di ana punta sa ato ang spot pagka-espiro, no. So kanunay kita makakuha og tribali dining lapita. So basta liki na ginay mga mamsa diya, timing rapod. So pag tan-aw na to na ay golden tribali, no. So di sa nato ni siya tirahan. Kanang mutiran tamang ka-espiro, kanang makakuan bitaw, kanang forma na gyud or angaya na gyud siya tirahan, no. Kana duwa-duwa pag tira ana. So muna nga dibalik siya diha na. So diha na ko tira kay para sure ball ba aron di gyud kabuhi ang isda. Okay mga ka-espiro, so di ata sa ato ang spot, no. Di ata sa atong spot nga adunay liki, no. Kini bitong kamauta mangitag liki, so dali ra gyud nato makita
gipuy-an. So paglili nako na ay mamsa nag-inusara. So isa ra ka rubber ang ato ang gigamit mga ka-espiro tungod kay bisag dili di siya rub-alin nga rubber, gahi gyapon mga ka-espiro, murag ipamaulan ako og inat-inat ani ko ning rabira ni. No, at least naigo na to ang mamsa na stone shot pag yun, no? So good job mga ka-espiro, quartams na. First catch, big fish, Rob Allen. Woo!